Buntag mga kapraod, mga nagat. Trabaho may karon sa among bunsod para nagladlad may. Grabe. Grabe kay kahunas diri karon, hubsan gyud mi diri. Tarap ni diri ana among bunsod. No. Giguyod niya. Nakakita ko kamot. Kita nagkamot ng tuhanan na. Dong deng sali dong. Si deng. Jacket oh. Ligon pa kayo. Oh, imo nang tiraho na pod. Oh.